Yes mga bay, welcome sa atong YouTube channel. Obserbahin ninyo. Diin magtukikili sa mga isyong saksak sila. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Cause this is a free zone of our own public opinion. Nag-post ko nining mga bay niya nga miaging adlaw. Pastilan pagkadagahan sa akong nadapat ng mga kuan nga mga batikos ani dunay uban nga nahimuot, dunay uban naglagot, dunay nanghimaraot pag maayo nya duna say kinini ang nalingaw pod na nagbasa, dunay mga nagbugal-bugal, dunay mga nagayaga, dunay naghimaraot pag maayo. Apan sa akong namatikdan mga bayang kasagaran giniini nga akong nabantayan gidaghan ang excited niini nga mahitabo ning maong debate. So nagkasagol-sagol lang no ang mga kuan kinini ang mga komentaryo ani. Kung na pag ito'y pipila nga akong nabantayan nga nagdebate na ginhinoon mismo sa akong gipost nga naa sa ubos kung inyo ning subayon. Pero ingon ana maginabay no basta mag-post kani ka nga imong i-public. Kay kana imo nang gi-public, andam og tagana gid ka sa mga negatibo or positibo nga imo nga madawat. So kung nakakita ka diha nga doon na puy ni post nga ni comment pug ka. So kanang nag-comment ka diha. Unya nitubag pud na nimo andam pug ka og tagana sa iyang mga kuan kini iyang mga iyang pagtubag diha sa imong pakiglambigit diha sa kuan. So walay ko wala lay kana kung mas maayo gid gani nga walang gid gani kana mga personal ay pero di maginan nato malikayan mga bay kay di man pareha lagi ang tanang tao. Dunay mamersonal. Pero sa likwaot lang sa gid kaayo una-unaon mga bay nga labi na gyud og nagtotoo ka og Ginoo no nagpatuo ka nga ikaw Diyos nun ka nya hinimba ka unya dayon makakita kag mga post diha nga kinini medyo diferensya no sa baruganan sa imong pagtuo unya ang mugawa sa imong dili haom sa imong pagkakinini ang hinimba unya imong personalon. So mo ni giingon ni kuan matod pa ni O'Brien sa World History no sa page 758 no matod pa niya, in discussion the weakest argument is attacking the personal weakness of the opponent but evading the fundamental issue. It is like demeaning the religion of Christ because of two of his apostles committed sin like Judas Iscariote and Saint Peter. Sumura rag ingon ana mga bay nga aron ka lang gyud makadaog sa mga argumento diha sa debate unya imo bang atakihon ang iyang kinini ang personal nga kinini ang kahiwian no kanang personal gyud kay balabi na og mga diferensya sa iyang naong sampon ingon ka nga nagkadaghan na ng bangag sa imong naong niya wakit ka kinini ang kapabarog sa imong kinini ang imong tima. So kana mga ingon ana bay murag Paul gina siyang ingon ana. So kana kung diha sa mga kuan kini mga debate sa Facebook baron o ana ba sa publiko kinahanglan nga issue for issue lang gid siya no nga walang gid kanang kuan sa tima. So nakita nako nga dunay kapabilidad niya na si Father Gitgano sa kinilang pagdebate nga issue for issue lang. So
tungod kay nakita na nako nga kalidad niya, mo na siya nindot sa debate, no? Kay makuan man gid natong issue kanang mo lutaw gid ba nya di man gid ka hukom ana og kinsay daog or kinsay pili kay dili man na nato kinaiya nyadtong bahin pa sa kuan kini ang mga wala pa ni mawa no ang katong programa sa Bombo Radyo nga pagbugtaw sa kamatuoran ug diha sa plaza no nga kini ang magdebate no punto por punto lang yun no kini mga issue lang yun. Yes. So ingon ana mga bay no niya natuyok naman gina na nato tanan inoon sa personal gid mga bay puros lagi na nato silang mga amigo kaysa akong giingon lagi issue por issue lang gini ngato niya mao na wala lay kini ang personalan pero mao lagi na sa akong gikaingon ko na dili man paliha gyud no ang tanang tao dun na bay uban magamit og mga dummy accounts so ato na lang ginasad silang dawaton na ingon ana gina so ikaw po diha nga nag-comment kung mabausan ka na mo sa usahay may pagkagot sa gobuda po wagwantahan na lang po na so siya may kabay so puhon bay no og wala pa ta kahibaw ni ini sa habit no sa mga dumadapig ani ni Father Gigan okay magubay-ubay ra ba sa gitong maglagot tudong uban kasabi-sago lang pero kining ako ba ato lang gining klaruhon nga di ginan ako batasan ba no di na nako kinaiyan no nga ang kining magpinastikay lang kining ato tininuod ni no sabot man na ninyo ba nga kanato ang komedya no pero kuha na no ang murag tapsing ni akong komedya pero kininuod ni so kana bitaw style bitaw nga daghan gina diya sa Facebook no nga kana bang style bang para lang makakuha ka og simpatiya ni daghang mo like nimo unya kining adto ka makig-abin sa dunay grupo dunay relihiyon depende kung sa imong mapilian no so dili ka makaingon nga kining atoa kuang-kuan lang nino himnon lang gyud para daghang like dili ngon ana mga bay no sayo lang guga nang mag-post kanya imong gipangatak ti puros guna na organisasyon bitsa may ganahan nimo tingaan kasagaran dun naman kay organisasyon so diha pa lang da pasabot tingmo nga kining atoa wa gini plastik kay ning atoa namang giuban nga kining mamili sila grupo no with your respect lang sa uban nga sekta sa relihiyon panalitan adto sa kini ang born again no mga baptist baka mga Pentecostal ya hilig sila baka ni sila mag-post aning mga ano mga bersikulo di sa Biblia i-post di sa Facebook nga dunay uban nga para lang makakuha og simpatiya mobalhin na ng sikta sa relihiyon unya wa gid kayo mo tagad niya didto mobalhin siya sa lain pero dili gid tinud-anay no ang iyang pakig-uban sa kini ng usa ka relihiyon no with your respect lang sa uban nga mga membro nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka relihiyon nga sulit gyud kayo o loyal kayo no nga nakiga apin sa ilang tagsa-tagsa ka relihiyon so masabot na nimo dayag na lang gyud nga dun nagipipila nga kadtong mga close-minded yun loyal kayo panalitan sa badista baron nga mauginay sila close-minded gid siya niya mauginay relihiyon nga para gini mao ni makaluwas unya mag-post kadiha niya maligsa ng iyang relihiyon nga iyang gilabanan pagmaayo nga which is panatiko gid ana dayag na lang malain gina siya nimo so arang-arang pa na mas makasabot pa ko ana pero kanang uban nga dili sulit sa kinini ang usa ka relihiyon magbalin-balhin lag sikta kay ang giapas lagi kana para lang gid ba nga nay daghang likes ana nila nyong uban maghimo ganit mga fan page nga maklaro ba yagin nimo kana bitaw nga post sa Facebook nga butang ka na mga picture baron diha ni Virgin Maria nakakilak baron
Kristo baga na bayhon sa picture nga mura bag luoy gid kay siya ba. Kung mura gidaog-daog gid sa Kristo niya, dunay ibutang nga giingon dayon nga kapag hindi mo ito i-share, di na kung mahitabo nimo or kung imo ning i-share daghang mga milagro nga mahitabo sa imong kinabuhi kana ba mga imong ana ba. So mura bitaw ka nang duwa-duwaan na lang gyud ang pagtuo bitaw sa tao. Pwera na lang gyud sa ubang sekta sa relihiyon nga bisan tuod og sayop ang pagsubay pero gikinabuhi ba og tarong. Kasagaran gyud sa mga tao nga mga bay sa akong namatikdan lang gyud. Mabun-agin pa nag mapintikostal, mamuslim pa na no, masaksi ni Jehovah pa nag Iglesia ni Cristo, Sabadista, Katoliko or Mormons baka ha. Kung gikinabuhi gid niya ang iyang grupo sa relihiyon bay unya open-minded siya, kasagaran na di gina sila sakitan no. Murag ila ra ng paminaw no niya ang mugawa sa ilang unahuna kining ang ila bang pagka creative ba sa pagdepensa ba kung unsaon pagtubag no sa kining argumento nga gipagawas kana siya may nindot bisan pag unsa ang sikta sa imong relihiyon o sa wayon ba nag-unsa na unya ka na bang di kinabuhi gid bitaw nimo unsa bay doktrina sa pundok sa imong relihiyon. Mostly ana mga bay di kay na sila sakitan o ganang may mga pose diya pero kadtong dali ka masakitan ang kasagaran ginana motumog sa dili nako kasagaran ginana mga hipokrito ginana wa gina sa buhat mga bay mo na nga mauna imong daginoton sa debate wa gay ayo na mga bay kay ang kasagaran na kuwang og bersikulo nya tira pasaga na lang kay ngano dili man sila sulid sa ilang sikta sa relihiyon. So kuwahi gid adto nga naa silang tagsa ka relihiyon nga kanabang ug unsay gitudlo sa ilang pastor sa pari iba ka og ministro niya kana bitong ilang gikinabuhi gyud kasagaran na basta mga open-minded lang kuan kay na sila mga sportsmanship kay na sila mutubag. Sama na lang gyud aning usa nako kamigo kani si nakiusa ni ka amigo ha na ato lang sampulan lang kani si Anis Balunan usa ni siya kakuan mga bay usa ka Islam gini no usa ka sakop sa Islam nga devoted gid kay ni siya devoted niya kanabang gikinabuhi gid niya ba no pwera lang sa ubang mga nagmuslim diha nga way mga batas maayong pamatasan nga hangol kayo nga sa buhat pero kanang uban nga nagtarong sama aning Anis kapila ko nagpost ana bay nga perme ginana kong maligsan niyang sikta sa relihiyon no usahay ato nanganla no nga kasagaran na ni mga dunay kalihukan sa mga kining mga terorismo. Pero kani siya bay never ko nakadawat ani niya og mensahe nga kana bitaw mo personal pud jag baos nimo no kana bang magbinasto siya ba kuan siya kanang very educated gayo sportsmanship gayo niya tarong og plastada mo tubag kay ngano man kay ang iyang pagka Muslim iya manggikuan iya manggi kinabuhi no kanang ang kini unsay matarong nga maayong pamatasan sa ilang doktrina gikinabuhi giniya. So ingon ana sad sa ubang sikta no sama ni natong amigo nga si Anis Balunan kani sila si Doc Agbay no mga wa ko ingon nilaban aning Islam kay pudagaba no uban pud ani daghan pud aning naa sa Islam nga kuan murag kuwang o paminsar sa kining maayo na kuan pamatasan. So sa mga kamusliman yan nga naminaw assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ninyong tanan. Tulan yan ning atang-atangan nga bay no kung unsa man gani kining resback ani sa kini ang sahabing no sa mga dumadapig ani ni Father Gitgano no depende sa tema nga kinini ang debatihan ato lang pud silang paminawon
Pero dunay tema nga ako nga gihisgutan dire. O naarapon niya kung kining muuyon siya, no? Papilion lang nato sila ani, no? Mag-agad lang tani nila niya. Ako na lang sa ginindawaton daan nga di kita sa ingon, sa gikaingon ko na lagi nga dili kita nan kay nag-akto gid ani sa debate kung may tabo ni naam gini ka na bitaw murag sagit-sagit. Pero murag lain gyud paminawon mga bayno. Kay lahi ra ba ni di biyata ko ano. Wa biyatay kanang pundok sa relihiyon, no? Kuan lang ta kana nga yano lang kita nga usa ka free thinker. Mingon gani kag free thinker wala nay mga sikta sa relihiyon mga bay, wa nay gilabanan, maitiis man og kinini ang mga believers. So kini mga tema bay nga atong pagahisgutan, depende ra nini ano. Nakoy tema diri nga akong gi-plastar pod diin akong pamatud-an nga ang Biblia abunda og kargado sa fake news. Kung uyon si Ana, di ta maglangan na ni ato dayon ning debatihon. Doon na po ko'y laing tema nga akong pamatud-an nga ang Kristo nga gipaabot sa kinabag-an usa lang ka kinopya sa usa ka sigilanon nga sinurambaw. So naarap na niya kung uyon dyan o mahimusad akong pamatud-an nga ang Biblia mismo mao'y una nga kinini ang nagyaga-yaga, no? Nagyaga-yaga sa kinini ang terms and definition sa God. O akong ipahayag po nga ang grabe nga binanyaga o sinalbahis sa simbahan during atong mga kuan sa dark ages kung giunsa kini pagbalitan, no? Lutaw lagi nga kuno daw murag sila may gilutos kay mao man ka nang paggawasan ng ilang mga nagkalilain nilang mga libro. So naran ini mga baynog asa yang pilian or mahimo sad nga kanang maghimo siya o kanang iyahang tema ni ato sa nang masahon atong timbang-timbangon kung debatable ba gyud, no? Kay kain sa kayo maghimo kag tema nga kanang dili debatable ba, no? Kanang madebate gid siya ba, no? Pagwitan ingon karon nga atong debatihon ning adlaw nga init ni debate ba niya nang init naman ang daan. So dili ko ang atong pagkatang madebate gid siya, no? Dili anang tema nga kanang dili debatable, kinahanglan debatable gid siya nga dunay affirmative nga dunay negatibo. So sa mga dumadapig, no, ni Father Gitgan, no, akong mga bay moingon lang ko nga kining atoa kuan lang gini, no, kanang Denius inigsuon na kinini ang argumento pakigambit, no, sa pagpalutaw sa kinini ang kamatuoran. So agdon lang tamo o magpili ba mo aning mga timaha o maghimo ba mo ron og ganang tema. So dili na lang kukutog mga bay o padayon ta sa kining bisag nagkalain-lain ang atong mga prinsipyo, ang atong mga baruganan, pero isip mga Pinoy, no, padayon ta nga dili ta mag-away, no? Kay mga bright ra ba kining mga Pinoy mga bay, no? Bright kining mga Pinoy no, pag-abot sa mga kinini ang mga talento, dili gini kanang kuan ang mga Pinoy, dili ni kanang unsay tawagan ni dili ni bintahaan, no? Di bintahaan ni mga Pinoy ug bahin lang mga kinini ang imbento o mga abilidad, no? Basta nalimot mo, no, nga doon na tayo usa ka Bisaya nga nibutog sa Spotify kanang sita Pinoy manggihapon na, no? O diya sa Miss Universe pila na may na Miss Universe diha nga mga Pinoy. So igsuon na tong Pinoy. So ingon ana ta, no, natay abilidad niya kan na proud na. So mo na nga bisag nagkalalain na tong prinsipyo di ta mag-away. Atoa lang nga kuan na ning atoa, no, nay usahay nga doon na tayo mga nasiluan gamay pinasaylo ay lang da. Kasi akong gikaingon grabe ni kabilidad ang mga Pinoy, no? Ma-singer man, ma-dancer, no? Magbanda-banda man o kinini ang sayo-sayo.
Katulad ni Daog sa Italy, no? This hip hop, no? This hip hop sa tibok kalibutan ang Pinoy ni Daog lang yapon. Ari kag basket sa bindahaan ng mga Pinoy. Ari kag boxing. Naku anang ni mga bay napamatudaan ni. Niari sa kasasikta sa reliyon o di gyapon bindahaan ng mga Pinoy. May laking gyapon yung mga Pinoy. Kana nagong kana si Felix Manalo. No sa kalayo sila niya. Kanang iglesia ni Cristo siya kuno nga gibihugas Ginoo. Sa pagilmiga ginanin ang bersikulo gihando lang niya danggot. Bravo ginisi. Tuan ana ang mga Pinoy mga bay. Di gyud pabintaha. No, bisag sa sikta sa mga relihiyon ni gawas ang abilidad na creative yun yung mga Pinoy. Ari kang kibuloy isa rin itong Pinoy naabot ng mga ganiyang kuan dito sa interview na ni dito sa CNN, no? Kita ka sa international nga media ha? CNN naabot na dito ang ni kayo kanang pag-ingon nga appointed son of God asa mo kita mga yan kasi niya sa utok mga kita yung mapay ano sa akong di ikaingon maabilidad kayo ang mga Pinoy mga bay no? May kayo mo maniobra mangutlo o mga bersikulo sa Biblia o niya tukuro na yun mura na o kinili ang sila no? May kay sila mo tagparihaan ng mga saksi ni Gluba no? Naman na bersikulo sa Isaiah 53 Gs no nga matod ba kami ang mga saksi ni Jehovah na sila ngayon may kay sila mo pasikot-sikot sa mga bersikulo na no sama sa iglesia ni Cristo mabasa mo sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16 dili bintahan so yun anak na siya mga bay so padayon naghapon tabay sa atong inigsuon bisan tuod og nagkasumpaki niya itong mga prinsipyo apan baya mga bayno panahon sa katalagman no sama niini nga nahitabo na to karon no bisag kaning naay mga bagyo no naisunog bisag nagkalain ang atong prinsipyo mga bay panahon sa katalagman way lain magtinabangay kundili kita lagi hapon no mutuo ka Ginoo o sa dili ug lain atong relihiyon apan ang mithi no ang espiritu sa pagtinabangay di kita mawa nato mga bay dihag dapita ni kapit lagi guana so adios sa mga bay og rock and roll natong tanan mga bay.